Wala na nabantayan nga dautang panahon ang PAGASA apan posibleng uwanon gihapon. Padayon gihapong mabatyagan ang Intertropical Convergence Zone kung ITCZ nga nakaapekto gihapon sa nagkalain-laing dapit sa nasud. Subay sa kasayuran sa metro weather, anaa gihapon ang kahigayonan nga uwanon ang Cebu, Bohol, Samar ug ang Leyte provinces. Kusog nga uwan nga masinati subang dapit sa nasud apan mohinay na kini panahon sa kagabhion. Wag gihapon isalikway ang kahigayonan nga wanon ang ubang bahin sa nasod. Matod sa PAGASA, duha o tulo ka mga bagyo ang posibleng maumol o kaha mosulod sa Philippine Area of Responsibility karong buwana. Matag Hulyo kundi man mag-recurve o motipas ang direksyon sa bagyo, posibleng rumbohon ini ang Eastern Visayas, Bicol Region o ang Northern o Central Luzon.